Kanang asa din naigo si Rizal pagpusil. Survey ra mo gina. Nangutan na ligaw kay survey. Saan grabe tayo? Ang i-vlog ba? Pwede mangutana boss? Survey lang ba? Kisa nagpatay ni Magellan. Survey ra. Nagpatay ni Magellan. Survey ra ba? Sa akong antisis. Asa pa daw ang kuan boss? Barangay Nimik. Nimik. Nay barangay Nimik, sityo Kanlubag. Ha? Wala ka na. Frank rabe daw. Get low in the